lang ko sa kabuang! Iha, kalma lang. Relax. Okay? Relax. O sabay mahimo ni Ramil sa usa ka buang. Well, iha, sa akong pagtuo, usaning mga adlaw, dad-o ni Ramil ang iyang asawa sa mental hospital. Ug kung mamaayo siya, tita, dili ka mamiligro ta? Well, iha, atong kumbinsihon ang iyang mga doktor. Instead, nga tambal nga makaayo ang ihatag niya. Tambal o hatagan siya tambal nga makapasamot sa iyang sakit. Dili ba maayo, iha? Well, sounds a good idea, tita. Okay, kumbinsihin na to sila na isul sa mental hospital ang buang niya kasama. Ay, kantahi kumigo. Ginapa para makatog na kumigo. Di mo okay ba ang kanta? Sige na, amigo ba? Kantahi ko ba? Sige na. Matug man ka. Oh, kantahi. Kantahi ko ba? Sige na, amigo ba? Sige. Sige, okay ba ang kanta? Kantahan ka na. Sa mga kantahan mo gusto? Pisagoon sa lang. Sige na, ma. Kanta na, amigo. Mila ko ron. Nasti kang kanta. Sige. My love, there's only you in my life. The only thing that's right. My first love. You're everything that I take. You're every step Sige ka na pa. I want to share. Kanta. Analing eh. May ko kanta. May ko. Sige, kanta. Lingi. Kanta pa tayo. Sige na, matuman ka ka. Lang, Migo. Migo, Sige na, wapo tutulog na lagi kaya yapon sa kantahan. ka, Migo. Ay, dili ko dito. Ay, bati. Leia! Bati. Kita Leia! mo na kung gustong trono. Nagtanggap man. Biang ka, oy! Wala akong gusto. Yay! Yak, balik, Big. Tagak man. Mao ni akong gusto diri Migo. Yay! Kuya, biang ka! Ali, acting Migo. Pagka makatuluan mo, Leia. Tugani ko. Kinsa ang responsable ng hitabo mo. Kinsang lalakiha ang nagdaan mo. Wa ko'y laki. Wa ko makasa sa akong pagkaasawa. Mga paagi nila ang tanan. Bisag buang ka. Makahimo kag gyapon sa pagpangulipas. Mga wa sila'y kaluoy. Mga wa sila'y kasing-kasing. Way atay, way rinyon, way batikon sa manok. Wa sila'y kaluoy. Ila ko magibilanggo. Kinsa? Tugani ko kinsa nagbilanggo nimo. Ikaw! Huwag ka makaluluoy mo, Leia. Gusto ko mahibaw ka.
Nga bisan pa sa imong pagluib na ko. Mahal taghapon ka. Gihigog mataghapon ka. Pero kung datan ka, dili ka matagbo ug usa lang ka laki! I'm sorry, Leah. I'm sorry. Isakitan na kayo ko sa netabo sa atong gugma. Sa atong kami yun. Isakitan na kayo ko. Ramil! Kasi buwan pa sagutin niya ako nakita, ha? Asawa ko siya, Pulin. Yaks! Tigakos ka sa kabuang? Sunod sa gakos ang saman! Hawk! Sunod sa hawk! Babes, for God's sake! Bisag buang ni! Mga tubuhubayak ko! Ikaw! Ang anak, impacta ka! Babes! Leah! Babes! Impacta! Ikaw ang buang! Impacta ka, impacta. Cristel! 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 Dong! Nagkaon pa na Cristel, Dong. Impacta ka. Dong? Yaya, paliw dada si Leah sa servants quarter. Day, ato ta sa kwarto na to na. Hindi ko. Nira ko. Inyo na sa kong bilanggoon. Miga. Miga. Atinin mo. Hadlok bitaw ko sa impacta. Ako bitang karatihon. Ya! Ya! Ayaw! Ginaiga ko! Alit! Sige na, Yaya. Paliw dada si Dala Leah sa ubos. dito! Day, mamalik lang ta dinhi. Buutan man, di ba? Ha? Ato sa atas kwarto na to, ha? Tana. To aman dito si Day Cristel, imong amiga. Bye-bye, Migo Guapo. I love you. Uy, impacta! Ble! Na, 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 na! Bye-bye, Migo! Impacta, impacta. Bye-bye, Migo Guapo. Impacta! Ble! Na, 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 na! Ble! Ble! Impacta! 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 Kuskan kayong buang! Ikaw sa babes ba? Huwag ka matabang ako! Katunang buang ang imong gigakos! Biyahe ka din, Pulin. Mga pupabaya ko, babes! Sakitang bayagin ko! Paliw, Pulin. Biyahe, ragod ko din eh. Gusto kong mag-inusara. Babes, gutom na ba yung kayo ko? Magdako og pagkaon sa atong room, ha? Breakfast in bed pa. Okay? Kaon og imo. Wa akong gutom, ma. Alak na eh. Reset! Okay na ba akong acting? Okay kayo, di mo yung kang tinuod na buang. Iya. Cristel, ay. Kung ani, sakyi lang gid ko ninyo, ha? Karon nga nakahibawan ako dahil mo sakay, gyud ko. Tuod, ano wa man nimo eskwela si Cristel? Ay, day. Ganina ra kong sigig ingon nga pailiso na. Pero, dili gyud ko no siya mo biya nimo. Nay, ako naman gani unta ning ilisan. Wa gyud masugot nga mag-ilis sa iyang uniforme. Absent lang ko, mami. Dili bitaw test namo. Unya, sayon rapod among leksyon. Cristel, dili baya maayo ha nga magsige kag absent sa imong klase. Bisag bright pa ka na. Dili maayo nga magsige kag absent. Kinahanglan nga present good ka pirmi. Yes, mami. Promise. Late naman sad na siya, day. Alas 9, pasado na ba ya? Yaya, Hmm? tabangin na lamig impake si Cristel sa among mga butang, be.
Impake? Nga naman day, mubiya na gidi ay mo. Day, kung mubiya mo, kuyo ka baya gid mi si Minggoy ha? Dili mi gusto magpabilin din he. Kaya, bahalag dili mo tuon ako si Ramil. Ibutyag ko niya ang ipagbuhat ni Ma'am Carmi upulin ako. Nagila ko gibilanggaw sa underground. Kung mamiya namin dinhiya niya. Imposible naman sa tingali o dili na gid matuon nimo si Dong Ramil day. O sige. Bisag mingawon ko nimo, mingawon ko ni Cristel. Isukot na lang ko nga mamahawa mo din ni dito sa puyan ninyo, wa na mo daog-daog. Wa na si Ma'am Carmen nga gusto mo paantos nimo. O sige, mag-impake magkata. Sige, Yaya. Kaning baga mo isudlan? Salamat, Yaya. Pwede naman sad ka mo duaw sa among bagong tinoy-anan, Yaya. Oo, tagay ako address day ha. Tagay sad ko sa telephone number day ha. Di man sad ka pwede na ako ibilin din kay mas kamo nga may nakasabot kong Ma'am Carmi. Hindi ko rin nakasabot sa iyong batasan. Marang nabali man to. Dili pwedeng dadon kay ako rin nakasabot sa batasan ni Ma'am Carmen. Oo. Sige. Dili day. Ay, ipaki naman na ining uban ani kay ay. Ako na lang giandam niya kay hibaw mong gyud ko. Namang hawa na mi dinhi. Biyaan na gid ay. Iwas na nagkaon, baby. Tunat sa tao nga mao siya magpangga nimo. Ha? Ayaw kalimot day ha. Isuwat sa papel ang kuan day. Ang address ninyo, hasta ang telephone number ha. Salamat kayo Yaya ha sa tanan. Kalibutan ka kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara